Forever Memories ni Tio Eugene Caboite. Mani akong tiyo nga gwapo. Grabe nakasayo si Tio aning panahuna. Gwapo kasi Tio ani mo ni kasal sa iyahang anak. Sir, sa tiyanan si Tio. Then si Tintin, gyapon ning anak. Si Adam Junior ba? Si Adam Junior. Mga igsoon ni Tio Eugene at diri akong tatay o si Tio Norato. Isang igsoon ni Tio Eugene si Tia nga naman na bilin si Tata. O iyang mga pag-umangkon. Wala lang na ako nag-i-upload ang ubang mga pictures tungod kay daghan na sa second batch na lang siya, sa part 2 na lang na ako i-upload ang ubang nagatapok mi kani katong sa panahon nga naa si Tio. Ako lang gamay ra ako i-upload dinhi tungod kay daghan kay mga pictures si Tio dili na kaya. Ako lang siyang ipakita ang mga memorable. Pagmay. Ganina, ito sila sa magpapagandaan ganina. Mubo na kayo ang ako ang mga panahon. Kaya si tatay, doon ko mo ngayon na white picture. Sa tinuod ka ng dili dali ang kuan, dili dali ang sitwasyon gani sa dihang nagtuon ko about sa panudlo sa simbahan. Naka-learn ko about sa marriage, about sa mga sakramento sa simbahan. Okay lang, sakramento sa kaminyoon, nakasabot ko sa kinabuhi, nakasabot ko sa composition. Gani, hindi nga preview, hindi nga ako istorya, hindi lang gani, hindi gusto na ako kay Babod nga kita kay hindi sa iya mismo asawa, si Ate Waning. Kay, sa diyang nakasabot ko sa estado nga dapat sa siguro, mas nakasabot mo na pag ginapisaw sa asawa, dito sa iyo, gabi na, nahay mga inani nga situation sa di man na waman itago ni tatay sa mga anak niya sa mga pamilya nga yan nagian niya waman itago na siya anak sa gawas gani gahapon na ko na kaya napanigimang sa una panayihan yung soon kay si Adam ang hingaban oo gani kung doon kay kanang awa ko sa mga igagaw awa ko ganang pag-awaman awa ko sa mga tao dili kay kasi kung sino isulti sa dito po ang kanang tulo ng Facebook lagi kay lagatan tutugan ko sila hindi na lang kung hindi isul ba ay napaligay ba isa mo po inahan nila mulay man po inahan ano nakapag garon nga namatay si tatay mas napapinainhan ng mga pinasya nakapagalan ko ba kung sa kakakilisod sa taas ng panahon ang tatay kapuyudan sa asa sa gawas aning palayo pero namatay siya namin siya dili ang mga lang ko dili dahil ang iyahang part as sa kaasawa
Kunya, kay ba po, tanan, kaya tanan, nahitabo, tutok sa yapon siguro sa Ginoo. Kay bisan pa mo ni ako personally, sa gingan ako sitwasyon, nagpasalamat ka po sa Ginoo. Nagpasalamat ka po kulitatay, kay natawag ko, nakakita mo akong hinabuhi na, nakalearn ko po sa among sitwasyon nga, nang hinaot ko nga sa umabot na panahon, huwag akong gani magminyo po, dili ni ganani kay dili ka dali. Dili siya dali tungod kay na may mga bisag makakita pag ikaduma mga amahan hanapit ang nay parties o sa amahan ngayon yung pangita. Kanya sa akong journey before ko di-predict sa nagpadak sa drama kayo ganun drama kayo pinapay kay kini naging nagdako ka alam ko ang imong inahan drama kayo ko sensitive theater nagsan ko theater niya na kanang nakuan ko gusto ko makasabot sa iyang side ng tapos ko sa ako ngano nahimo kong anak gawas sa kaminyo ko nilang duha kay kung ako'y pabuton di ko ganahan kay tama ta ka maka-learn ko sa simbahan nga ala uy nga naman di nga dapat kay ako sa pamilya ngano pero hindi man perfect ang pamilya di ko manapili sa mga ginikanan makinahanglan nimo asa ka nadu asa po kinsa po ang mga tao thankful lang ko kay sa mga igagaw gusto kay sila ni Dawat ang mga siningan tanan nga gamit ko makakita ko nga dili na ko kanang basta-basta nga tao napapil ko bilang napapil ko nga Dawat bisa pagdagat sanga-sanga pero malagi ko ako lang siguro kuan naot na kung unsa man ang kuan sa panulupod sa simbahan kay ano kita maka dili man gyud ta moingon nga ma-assure gyud ta nga ang tao maato sa Ginoo or adto siya asa siya gapit ibutang sa Ginoo ako lang pag hinaot kung asa mo gani siya ibutang sa Ginoo unta kanang guide ginapunta niya kitang mga nabilin o niya og kita pod nga nabilin nga kuan unta kung unsa man ang mga roots sa mga past nga dili maayo dili nindot na idaghang gayong dili pagkar silang kanay tungod sa mga binuhatan nga dili yung manindot unta nga mabot ang panahon nga mahimo hapsay ug kita pod as unta magpaduan ta dili lang sa ilang mga sa sikalo guide sa ato mga anak, sa ato maabot ng mga ako or mga kinsa pa pang maabot sa mga kinabuhi. Bisan pa mag-init na kung gusto ang atong sitwasyon at least in some way, tabangan ng mga sa nga magkasinagtanay kung magkaduol sa ginawa kung maabot na ako ng tingali, magkaduol na kanibatay. Ma-exit ka sa kinabuhi na ay dako na hindi lang sa Diyos, hindi sa Diyos sa tao. Pinapakita ko mas naman po sa ating pagpakita sa mga sikataw. Kanya, ay, dating salamat na isang imali na makuhi, salamat na nakakita ko sa Peter Street, kapitulan, nakakita ko naliwatan ko guwapa, naliwat na nakadawat ko kaliwat na guwapa, kaya kung nasa height. On, pada piling tatay height. Mato, para siguro to, salamat. And the bagoy. Pag umangkon kami dito kay ningon jud daga mo ka bigmates igunsa dahil mo ingon jud ko pag umangkon ya piliba ko ninyo ningon jud ko arang nga nay naka-appreciate sa mong gibuhat bisan tuod nga pag umangkon ko numi dupot ko numi ni Pio ngayon ko nakalapot pa sa ko ang itubag dito po sisura po kamong pasagdan ang ujuan kay kanin si Jagnay Kwarta dito ni ako nga na jud ko unja as a part of Caberti family I'm very grateful. Ilang ako kay Kalipay, tuwag dito magpisinagdanan.
O sila kita na mo. Kaya, isang tur pumunta, tinabangan na ato ta kanunay. Di mo ta kaso gabi nag-meeting. At abi na ito madiprisita sa kwarta parang tiyo. Thanks God, sobra-sobra pa with your heart and kindness. Yeah! Ando lagi pala ka tiya. Ay, blood ko na. Sila, sila mga anak lima mangkunon napaisawa lista, di mangkunoy palista. Madlog siguro sa mani ganitong inangag, wa mangkunon mo sugat ang ginikanan kibaw, wa po alam po kumamutanas. Salamat kay naadjud sila. Bisan tuod sila nagka ija-ija ginahan. Pero naa sila sa kami po mga isip igagaw nila naaanda murag ni-embrace. Thank you mga igagaw. Grateful ka po. We're very close, very much. Thank you. Wami pa lagi. Maura. Ito ito milang magpiyaw. Milang man. Lumangin ba? Okay, dagang salamat. Gabi sa tanan. Ako kay istorya sa akong tatay nga namatay. Pero di pa istorya na po ni Tiyo. Tinuod din nato ika guol ning kamatayon kay kitang tanan namatay. Pero may tagsa-tagsa ka panahon. Nauna lang si Tiyo nga siya po ampo nato. Dili siya katabang sa kaugalingon. Kita po'y mutabang ni Tiyo kanang pagpamisa. Muna siya ay dakong katabang. Ondo si Tiyo, daghang mga anak. Pero kanang tanan, sa iyang kaayo, sa iyang pagkabuutan, bisa gamay laming panahon nga nagkauban ni Tiyo, kaya ako nagmadri ko pinanakatuig. Magkakita ni Tiyo, pero every time nga muli ko makita ni Tiyo, ma-feel jud nako nga unsa jud ka sincero pagka-Tiyo pagkabuutan si Tiyo Hinyo. Sorry si Tiyo Hinyo nga sa panahon nga nagkinahanglan ka sa unta sa among pag-atiman nimo. Unsaon man nga dili man jud ni kahatag sa hustong panahon. Pasalamat ko ni sa mga igagaw nga muoy ning ating man ni Tiyo. So kani si Tiyo kay bodot ko nga pasayloon ni sa kitang tanan adto man naman tay tagsa-tagsa nga mga sala. Pero kani si Tiyo nasayod ko nga pasaylo na ni sa Ginoo. Ya, kanunay po ni namo siya ni-appeal sa amo ang prayer. Kanunay po pamisa sa iyang kalag. O mo na to, salamat. Padayon sa imong panaw Tiyo, ayaw nami huna-huna apa, iampo mi pamisa. Sa panahon na kami napikmaon sa Ginoo nga makaandam ni ora to. Salamat. Okay, dagang salamat. Maju gabi Tiyo. Latina aja di si kumutanaw ni Jana kay taglikay ko kay kaning high blood lagi. Yung magtanaw ta atong suod sa dughan, wag sakit ka jo. Di mo tapsing lang ang mata di ko mutanaw. Ari na lang kumutanaw ng mga naong nga patawa ba. Ang mawa ang kagao. Utpon ko para daghan sa mong salamat. Bisag muna na mo ning kamot mi nga makauli jud. Palag mo langoy sa dagat. Daghan salamat inyong tanan na dire. O ako'y laing kasulti sa akong Tiyo. Pogi. Guwapo, birthday. Daghan mga kamag-anak, ang guwapa o guwapo. Daghan pag-anak. Bao ko kunin mo Tiyo. Rest in peace. Salamat po.
kawiag microphone. Ay gabi sa tanan. Labi na dako na ko pasalamat sa mga naadinhi sa kanunay ni Unong ni Tiyo o sa mong pamilya. Sukad pa pag sakit ni Tiyo. Mga emergency. Isang gibahin-bahin ako ang oras. Siningkamot siya ko nga. Masave pa ang tayang kinabuhi. Ano bang? Many times na ka makafeel of failure. Sukad sa akong kagalingong pamilya. Down to my tito and titas. Sa chat ni Nining na ko o ni Lia nga, dalon si Tiyo sa RHU kay pa-check up. That was Wednesday. Ingon ko nga, late na ako nabasa ang ilang message kay busy ko kaayo sa water pump dito kay nag-uba po niya. Ingon ko nga, Ning, kanang asa naman si Tiyo? Ingon sila nga, ito anak ko nogi, dala ni Kuya Junjun ko, pa. Uban na lang ni Kuya, and then ugma lang kumanha. Pag kanina ko, mayo pa mong istorya ng pagkaugma sa buntag, 8:30 daw yung check up. Dayon ning ani ko, before mga 7 jud to, dali-dali kong pamahaw para madala si Tiyo sa RHU kay follow-up check-up niya. And then, mayong istorya, nangutan ako niya, unsa yung debate, ingon niya yung kuto-kuto. Kay kanang magsuka daw siya magkaon. Then ingon ko, ayaw nagkaon o kanang mga aslom, like apple or saging, ingan na. Siya ni kaon kong saging duha pero lakatan. Dayon, mayo pa mong istorya din, nakuratan na lang ko nga, ingon na, wala pa man yun ang ambulance nga, ikuan, kay puro food emergency that day. Emergency tanan, yun ang nahitabo na disgrasya diri na po gitabang dito. Dali-dali ko kadto ni Doktora Tago, ingon ko nga, Dok, wala pa si Tiyo na follow-up check-up diri kay wala ambulance kasakyan. Maglisod po mi sa rila or ako ang ikarga sa akong motor. Nya, wala yun masakyan. Nya, ingon si Doktora nga, pangita dito sa MDRRMO basig na available. Nigdagan kong MDRRMO, walay tao kay seminar sila tanan. Yato ko ni Manong Adong, busy si Manong pero ningon siya atwa dito kay dito nagseminar ang taga MDRRMO, labo na ang ambulance sa MDRRMO. Then pag-ato dito walay driver available kay wala si Silson asa tagbilaran. Dayon si nung idi po timing nakalakaw. May gani na si Darwin Juarez ning volunteer nga siya na lang kunoy mo uban ako padulong kuhaon diri si Tiyo. Dili gid siya siguro iya gitong gusto dili magpadala sa hospital kay before ko ni adtong munisipyo magkuha ambulance. Nanawa ko na Tilisa, unsa may plano ni basig pwede na siya i-dextrose dalon balik dira sa Lawis. Or unsay advice ni doktora ato siyang idiretso sa ospital. Nakadungog siguro siya ba nga ingon sa Tilisa, ayon na ako ninyo kuana problema nga edad ana na dito kay ako ra magud usa dinhi in town. Makunsa na lang ko dito na lang sa ospital kay emergency lagi. Motong pag-abot na mo gikan ko MDRRMO na nang ambulance na igora ko nakanaog sa akong motor. Na-shock ko kay mama na akong nadungog ang iyang hago. Then, motong ako siyang i-shake. Yo, matayo, response, nakadungog ka na ako. Kahibaw ko, nakadungog ka na ako. Then, ana lang siya nga, ako siyang ibakod. Ana lang siya nga, nana, wala ito yung last one. Pero before na ko siya gidala ko, ingon ko nga, dira ala ka kay, mangita ko ambulance, ana siya, asa man ka, ingon ko nga, mangita ko kuan, diri naman ko, siya ayaw ko biyai kay ubani ko sa kanang center kay magpa-check up. Ingon ko, diri na bitaw ko mo bitaw nga ni ko kay ubanan ka na ko. And then suddenly, siya man di ang biya. Ang atong life, natay bad, ang tao na bad side and good side. So, ako mapasalamaton sa atong pamilya, nga anaa kanunay, either sa kalipay o kasakit, nagyo ta mag-inunungay, maghubong jud ang mga ig-agaw, mga uyuan, iyaan, ako jud akong pasalamat ani nga.
nasagulan kong tubo ninyo nga dili mo magpasagad. Bahalag magamay madag ko i-appreciate yun nato ang atong effort, ang atong sacrifices. Labi na ang atong gugma nga inyong gitanong namo. So kami pong mga kabatanunan, kabataan o kaming nang sumusunod kami niyo manikamot po nga ang inyong gi-share na mo nga love mo po'y among sundon. Tiyo, hinaot nga asa magkakaroon magmalitayo na ka o ba nila nanay nila lola padayon sa imong pagpanaw karon imong masudog unsa ka kaimportante unsa ka namo gihigugma. Salamat sa maayong gawin nga imong gipaanggit dinhi kanamo. Daghang salamat. Hindi kahugog na ho. Long, kung di nyo kang mag-usog, wag nyo kay mahimo. Kay inom, kung bagay ato, away atong napita na ata. Kaulitaw pa ko. Na barumbada nyo, kung utugan nyo ninyo, kaya di po kumangay dagdaogon, di po kumudagdaog, manang hindi ka inom na ho. Trabaho siyo din sa niya, inagbuan, hupog na po mi, mga barkada. Muingon nyo na sikwito na nga, long, pag-usog dyan. May eskwela, usog. Mga dyan na pinuninti kita na mapunang ako, masalamat dyan ko. Lang tito po bante, kahit lang kaubanan dyan po ng barkada nga, mutampag din na inig gabi na makita na mag-away ng mga baryo, yung sa sentro. Mingan din ang, why ikaw kumangon mahimo na yung video ka mag-usog. Muna nga, nagpasalamat ko sa uyuhan nga, dili di ay sayon. Wapos ko maminaw, duha na seguridad na ho, tulisan ko, di gani namunti, o namatay, kaya kung mga barkada halos, nangamatay naman. Ingat lagi sa ilang wapon mo, gunol sa ilang mga binuang. Mga kalikay mo na nga, pasalamat ko na ko. Dami na mga barkada ni Eugene nga, ilang kamuhoy sa unang nga, tabang daw. Nahantod nga sila pa'y nagingon nga, langsadlong o kagawad sa barangay kay suportahan ka na mo. Kay aron mausog ka. O na nga, naabot ko sa politika, sa barangay nga tunog ka siyam katuig tungod po nilang tito Pante uban diha lang Eugene kini nga mao gyud suportag pa ba nga mahimo kong dagong tao sa atong barangay. Una nga wa yung kalimot, una nga bisan sa dapat pahiluna ang yung focus bisan na iko'y trabaho ning leave yung ko kaya ron wa po ning mulihong kayo kay burbur bati kanias ng palibot. Si Manong, o di mo po mahimo kay na isang official po na sa head of office, di man siya pwede nga magsigiglib. Ang atong mabagson, John, di po pwede kay na ipamilya layo, nahuman na po siya tabang escort ni Tiyo. Mga sa tanang papel, nga hadang ipangako, gigan sa pagpahiluna, nida hantod mahuman, gikan sa mga kalihukan dire wajan lang sabi niya. I love you, boy. I love you so much. I love you so Kanang balag, kanang nang sa kusyon. Oh, ganito na kabot si Angkol dito sa balay.
basta January or December, order silang Adam. Ngayon, kung magbakasyon ka din na-stick ko mo kasi ako sa unang mga dalaga kami, ni Baby Dal, ni Inday May, kami to. Then, mag-antay ka din magbakasyon. Then, syempre, dalaga na disco. Napasupot si Angkol. Ang usapan bitaw at lang Baby Dal. Ini lagi koyong-koyong si Chiche. Wala, ako na ba yung gusto mag-disco ito, di ba? Then ka mo yung pagkasabaan na si Angkol, picture ito sa muha. Pero, palagla kay mini Angkol. Angkol, gusto ko mo ginana. Kita-kita na siya. Magkita na siya pagkaon para ipakaon sa mga kay. O, di mo po, arte po nila ginang yung pag-utang ginang isda. Manggod, walang mag-uul na siya. Paano nila nga ako sa pagkaon. Angkol, salamat sa kanalaan. Bahala dili kita always nakita. Pero kabalo ko, palangga kaayo minimum palangga kay ka ni mama. Pinakapalangga ang tanan. Okay, na manguran. Maayong pagpanaw o inaot pa, ay nagkabalakas na nga bilin kay naarami always magtinabanga. Kung mauna to dito ko, Sa una sa bata pa kita, wala kita'y problema. Dula dito o dula na rin, ang ato lang di ato ba? Pamut binata, wala'y kasayuran. Ang atong ginikanan, pwedeng kayod, aron kita mapadako. Kanindot palanumon sa kinabuhing batanon, sa taap ng atanan, nag-aulya ka, tungod ang problema wala kanila. Karoon na senyor na kita, daghang problema ang resulta. May makaayo kung naay dili sa ulo matakutan. Di ang tubag, ang angay himuon ay tumusikyak, resulta mahulog ka. Usahay makaingon ka sa anong kaugalingon, na kung mahimo ba lang mubalik sa pagkabata, tungod ang problema wala kanila. Kanindot palanumon sa kinabuhing batanon, sa taap ng matanan, nag-audya ka, tungod ang problema wala kanila. Wala kanila. Rolling like a river,
It's flowing like a river to the sea. Goodbye, my love. Maybe for forever. Goodbye, my brother. Time is falling. Who knows that we shall meet again? If ever flowing like a river, on and on to the sea.